Hapon guys, mag devotion ta karon guys. Sinsya din guys, kung basahon din guys. Sa pagkatinod ako nag-ingon nganha kaninyo. Siya nga wala nagasulod pinaagi sa pultahan nga ngadto sa turil sa karnero apan nagakatkat sa laing agianan. Kini siya usa ka kawatan ug usa ka tulisan. Verse 2. Diyan sa 13 verse 2. Apan siya nga nagasulod pinaagi sa pultahan mao ang magbalantay sa mga karnero. Verse 13. Ngadto kaniya ang magbalantay sa pultahan nagaabli ug ang mga karnero naminaw sa iyang tingog ug siya nagatawag sa iyang kaugalingon nga karnero pinaagi sa ngalan ug nagatultol kanila sa gawas. Verse 13 verse 4. ug sa diha nga siya nagapagawas sa iyang kaugalingon nga mga karnero, siya nagaadto usa kanila ug ang mga karnero nagsunod kaniya kay sila nakailam sa iyang tingog. Ug sa verse 5, ug sa usa ka langyaw sila dili mosunod apan mo kalagyo gikan kaniya o kay sila wala makailas sa tingog sa mga langyaw. Kini nga magsambingay gisulti ni Hesus ngadto kanila apan sila wala nakasabot usab nga ang mga mabutanga nga unsa nga mga butanga sila nga iyang gisulti ngadto kanila. Verse 7. Unya mingon si Hesus ngadto kanila pausab, sa pagatinod ako nag-ingon ngana kaninyo, ako mao ang pultahan sa mga karnero. Verse 8. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug mga tulisan apan ang mga karnero wala naminaw kanila. Verse 9. Ako mao ang pultahan pinaagi kanako kung si bisan kinsa nga tao mosulod siya maluwas og mosulod og mogawas og makakaplag og masibsib. Verse 10. Ang kawatan wala nagaanhi apan aron og nagapangawat og sa pagpatay og sa pagpalaglag, ako mianhi aron sila unta makabaton og kinabuhi og nga sila unta makabaton niini nga mas madagayaon. Verse 11. Ako mao ang maayong magbalantay nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa mga karnero. Verse 14. 12. Apan siya nga sinuhulan og dili mao ang magbalantay, si kinsa dili tagiya sa mga karnero nakakita sa lobo nga nagaabot og nagabiya sa mga karnero og nagakalagyo og ang lobo nagadakop kanila og nagapahati-bulaag sa mga karnero. Verse 13. Ang sinuhulan nagakalagyo tungod kay siya usa ka sinuhulan og wala nagaatiman sa mga karnero. Verse 14. Ako mao ang maayong magbalantay og nakaila sa akong mga karnero og nailhan sa mga akoa. Maingon nga ang amahan na kaila kanako bisan sa ingon ako nakaila sa amahan og ako nagtugyan sa akong kinabuhi alang sa mga karnero. Ug ako na adunay laing mga karnero nga dili sakop niini nga turil. Ako usab kinahanglan makamudala kanila ug sila maminaw sa akong tingog ug aduna unyay usa ka turil ug usa ka magbalantay. Okay.